Kung itandi sa miyaging katuigan, gamay ra ang namaligya o mga buwak karong kalagkalag dito sa Dakbayan sa Tagbilaran sa lalawigan sa Bohol. Sa Tagbilaran City Square, maihap na lang ang mga naninda karon kung kaniadto pipila ka adlaw sa dili pa ang tinuig kalagkalag, puno na mga stall sa mga buwak. Karon wa gani kaabot og 15 ang mga flower stalls nga mao'y nag-display. Limitado usab ang klase sa mga buwak nga makita. Matod sa mga tindira nga way ni angkat og mga buwak gikan dinhi sa Sugbo o baka sa Cagayan de Oro City o sa Kauluhan gumikan sa travel restriction sa pagkakaron. Ang mapalit lang sa maong lugar mao ang assorted nga mga buwak nga nagkantidad og tag 50 o sa kagatos 150 o 450 ang rosas nga tag 20 o 25 pesos sa dugang sa mga tindira nga minus usab ang mapalit nga mga buwak nunot sa kamanduan sa ATF. Sirado ang tanang minteryo sa lalawigan sa Bohol sugod sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 2.